nga niagi hapon mo og salamat nga willing ta kanunay maminaw sa pulong sa Ginoo. Dili ta maglangay atong ablihan ang atong mga Biblia sa Matthew chapter 6 verses 24 to 34. Kuan lang guro nig iko. Amo na-iko no. Okay, so Matthew chapter 6 verses 24 to 34. Sige, mobalik ko na tagbarog kadali lang sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ingon ang verse 24, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon kay ang mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon ug unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Verse 25, tungod niini sultian ko kamo. Ayaw kabalaka unsay inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa sa pagkaon ug ang lawas kaysa sa biste? Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa sa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi pinaagis pagkabalaka? Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste? Tan-awa giun sa pagpatubo ang usa ka bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Apan sultian ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kayo, walay sapot nga sama ka tahom sa usa niining bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili, nga buhi pa karon apan ugma, apan sa sunod adlaw, sunogon ra, kamo pakahay dili bistihan, pagkagamay sa inyong pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga maoy gikinahanglan kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nakinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton og ang tanang butang. Mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw kabalak-i ang mosunod nga adlaw. Kay may kaugalingon kining suliran, may kaugalingon kining suliran, ayaw pun-i ang suliran sa matag adlaw. Let's pray. Lord, kining mga pulunga nga among madungog karon, gikan ni kanimo, ikaw mismo maoy nagsulti niini. Among gipangayo, Lord, nga kining mga pulunga maghatag og pagdanag, maghatag og kahayag sa kada usa nga niya karon og sa tanan nga maabot niining mensahiya. Salamat kay Lord nga karon nga kagabion makapili kami sa tinuod nga mga bahandi. Dalaygon ang imong ngalan Ginoo ining dapita og kay ang imong ngalan gihisgutan ining dapita walay gahom ang kangitngit nga magsamok sa amoa Ginoo. Salamat nga kami ug ang among mga pamilya gitabunan nimo sa hamili nimong dugo. Salamat sa protection and thank you Lord sa wisdom nga among madawat karon. Mauni ang among pag-ampo ug amo gyud ning pasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Manglingkod ta mga igsoon. Kupte ang tinuod nga bahandi. Sige, kanang nasa imong tapad, inakopte ang tinuod nga bahandi. So kung maghisgot ka na itag tinuod nga bahandi, mga igsoon, ang gipasabot ana kanang imuha gyud. Kay ngano po kang sige gunit anang dili imo. No? So kung mingon na gani kag tinuod nga bahandi, para gyud na sa imuha. That is why masakitan ka og dili imuha unya assuming kayo ka. Na?
So guniti gina kopti ang tinuod nga bahandi. Ang kitang tanan mga igsuon, bisan mga alagads Ginoo, masulay sad ta sa kawaladon, masulay ta sa mga malisod nga sitwasyon, o usahay di ka kalikay sa kabalaka o kahadlok. Saon mani, unsaon mani, unsaon mani. So, kagabi lang, lami kayong i-pray sa Ginoo, and then pagkasunod ng mga adlaw, gitestingan dayon. Nauga na juga mong tangke, kaya di gyud ka sa kaang tubig. Unya, pila na, kagalon ng naadiha, 13? Las 11 pa na, gasugod og salod, hantod karon na apay, upat, siguro nang wala na puno. Alas 11, nas alwen diha galingkod. Nahuman lang guro na siya Bible reading. Abot na siya Revelation guro. Mag-abot na mo alas 3, naa pa manggihapon sa diha. Gasalod rin gihapon. Pertig yung kana. So, testingan yun ta, sulayon yun ta. Totoo mo na? Usa sa pagsulay na mo, dili gini usa, maragdagahan yun eh. Si katong among kamaguangan, siging galuha ng mata niya, agapula og taman. Dayon this morning, ag manghod na po'y gasigig suka unya. Kurat na kaayo kay yellow green na ang iyang isuka. Sige rin siya suka. And then, sige rin po kong ampo. Taod-taod, ampo na po ko. Ampuan ako siya. Nya, samtang ga arrange atong mga bato-bato ato, sige rin kong pakigsultis Ginoo nga Lord. Tabangin taon may aning among sitwasyon karon. Kay halos og asa ka mulingi na agyod ang gitest jud. Praise God gihapon kay sa kapula na iyang mata, muskwila manggod pod gihapon siya. Na manang pag uli niya, praise God kayo kay na arang-arang na lahi dili na gitong kaganina or katong gabi dayon pagka anang alas 4 kay si Kuya Rode niingon magpastor. Naog mo direk alas 11:30 kay aritam ni adto nya wako kabalo pog nag-unsa kay tambak-tambak raman mi didto. Nya siyang sigig suka. Nya sa undangin na ng imong trabaho diha kay wa tay mabuhat are dire, bata daring siging ga kuan. So kung gusto na ko siyang sige jud ko ampuan jud nako. Rebukeon gyud nako nga Lord. Kami nga ginikanan Ginoo na ay sala, may naami mga sala nga mga nahuna-huna, gitaguan. Sa iluwa ang taon mi. Ayuha ang taon ni nga bata Ginoo. Amo siya gidala. Unya, mo gihapon dito sa mangga, sige ra gihapon siya suka. La suka gid niya. Taod-taod ra mayo musuka na pud ko, suka na pud. Nya samtang nga lang og gi-invite mig paniod to, ang ako nga wife ga nakapaniod to siya mga alauna na pasado kay na may bata. Di ako'y naniod to kung ako'y ikaw ang una, si ako'y una kaon. Pag humanog kaon, ingon naman po siyang, hapit na alauna, ihatod sa ring, unya na, inigbalik na nimo kumukaon, ihatod sa ning magulang sa eskwelahan. Sige rin kong ampo. Pagbalik na ako, mao na to. Kugos ko niya, niadto ko atong na mga tanom sa likod. Lord, pakita gid ang imong pagagamahanan. Kay handlok baya, hilugrin gud ang iyang isuka. Unsa na ni? Tabangin taon. Ayuha in taon ni nga bata Ginoo. Kay sige ra bagi kog wali nga gamhanan ka. Tagain na pug kog laing testimony. Last nako niya nga ampo, niingon siya nga dade mo inom kog tubig, tagaag tubig, daghan kayo. Hurot gud niya, kinadaghanan tong tubig. Unya niingon siya nga dade mo lie down ko. So gibutang dito sa sofa dito ila Kuya Rode. Unya ningon siya, musuka ko. Pag inga na, wa man na dayon iyang suka. Ingon siya, unya na lang. Dadi kasukaon ko, bangon na po. Di man madayon ang suka. Pagkahuman, nabibo na siya, nitanaw na itong balay sa atbang nga gitrabaho. Ningong, dadi, magbuhat tag ingana kanais nga balay. Kula, nitingog na lagi ni. Pagtaod-taod, dinaog na gadagandagan, galukso-lukso. Hangtod karon, nabibo nag-ayo. Grabe jud kayo, giayo ra gyud siya pod sa Ginoo. Natong sakyanan gadagandagan na adiri ang
naa dire ang extension. Ang tawag si Samunim, pila may akong iamot, kung ayaw na amot, oy, gihurot na nako akong offering. Tuan na dito, gasto na. Gasolinain na lang ang sakyanan. Gasolinain na lang. Ayaw na amot adto kay humana na ayaw naman to nya. Nami ligid na panaro na ilisan tong nailis ra pug inilis ra gud nga ligid. Nagpadala man siya og toke. Kay gusto ganahan gud siyang mo tampo. Praise God kayo kay nana poy karon nga si manaha kay naman tay mission team nga moare daghag buluhaton maghakot og mga itunog tambak. Na-solve ra naaray gi-provide gihapon ang Ginoo. So ato gyud na makita mga igsoon nga bisan og mga alagad nas Ginoo makalimot tas atong tinuod nga bahandi. Muna nga gilid po ko sa Ginoo ani nga message karon nga kinahanglang makasabot pud ta og ayo ani. Kay daghan kayong mga spirit of familiarities nga kanang naana na nimo. Kabalo namon ko ana sige ra nagbalik-balik giwali, sige ra po nang gibasa nako. Sige ra nang gikanta sa amon church kaniadto seek ye first the kingdom. And all these things shall be sige ra man nagbalik-balik. Pero tan-awa ka karon makita nimo, masakpan nimo imong kaugalingon parehas pagkasakop nako sa kuha nga sahay kalimot yung kakisay tinuod nimong bahandi. Sa panahon nga nakas balatian, sahay maghuna-huna ka. Si Brad Roland kagabi nag-share siya nga gidagan og ospital ang ilang inahan niya. Wala siya itampo nga financial pero sige gid siya gaampo. Sa pagkatinuod lang, ang imong bahandi, ang Ginoo, mauna nga ang Ginoo mo imong matampo. Siya maoy imuhang dangpon. Mas dako pahinon kang natampo. Nasamta na to. Tanawa ra gyud giun sa pag-explain dire because kinsay gisultian ni Lord ani, aminaw tag-ayo. Tungod kay nasulod man ni siya sa usa ka wali nga atong gitun-an ang saniagi nga ingon diha nga 20 ka pagtulunan nga giwali ni Jesus dito sa dito sa bungtod samtang nagwali siya. Nasulod ni siya ang iyang gitudluan ani ang nisunod niya og ang iyang mga tinun-an. Wala siya nakigsulti ani og dili mga magtotoo. Dili sumusunod niya. Kadtong mga taong nituo niya og misunod niya maoy iyang gisultian. Kay nganuman nakita sa Ginoo nga bisag nituo ka sa Ginoo sumusunod na kaniya makalimot gihapon ka nga sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi ang Ginoo mao ang tinuod nga bahandi og tinuod nimong gikinahanglan. Naay kung wise ka karon atong ibutang ni sa standard nga kaalam sa kalibutan. Kung karong panahon na bright ka, bright. Pag naa kay kwarta ang imong i-invest ay adto ka mo invest sa yuta or sa gold. Karong panahon na, ano man. Ang yuta, pagpalit nimo ana, ang values yuta nagtubo, gawas pa ana, naapagyud kay ani. For example, ang yuta dinhi 350 per square meter lang. Karon 1,500 na ang kada square meter, 7 lang katuig ang milabay. Nakita na to? Nasabta na to? 350,000 raman ning yutaan as tapad. Karon 1.5 million na siya gipalit. Kanang naas tapad diha. Ang nakapalit ana. Sa gold sad, sige ang gatubo. Sige ang gatubo. Nay sa tulo, sa usa ka tuig mo tubo siya og katulo. Mga treasure na siya. So kung niya ka standards kalibutan, maghiskot kag bahandi, diha gyud ka kung gusto gyud kag naay tinuod nga maplastar ang imuhang salapi or ang usay imuhang naa nimo, adto gyud ka mo invest sa gold or sa yuta. Now, kay kita mga Kristohanon man ta, dapat makasabot gyud ta og ayo nga ang atong tinuod nga bahandi mao ang Ginoo. Kay nakasabot man ta nga ang yuta, di po madala nato, ang gold, wala lang. Pabiyo-biyo raman na.
Na? Mahal pud kayo, no? Nga gugha na, nga mahal kayo siya. And anyway, muari una ta, sa gihisgutan dire mga igsoon, tanawang 22, ingon siya, kay ang kuan ni ang choice ni ang choice ani is ang Dios or ang kalibutanong mga butang or bahandi aning kalibutanan. Ingon siya, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. Kay unsay rason? Mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon og unungan niya ang usa unya ang usa iyang tamayon. Then sunod, ingon siya, dili kamo makapaulipon sa Dios o sa salapi. O say, bitaw, maghuna-huna ko ba? Ninduta po doon ta og financial free na ka sa imong kanang manghuna-huna ka. Nga di ka magproblema og kwarta ba? Pero ako po na nakita, nga kung di na ka magproblema ana nga kakulangon, murag di na po ka manginahanglan og Dios. Gani, sa mga tao nga walay Dios, ang kwarta may gihimo nila nga Dios. Nga naman, kung noa kay kwarta, mamugna nimo bisan sa imong ganahan. Maghimo kag apartment, maghimo. Unsa imong himuon kung na kay kwarta, mamugna ang tanan. So, ang kwarta, maoy ilang gipaka Dios, tungod kay ang Dios may gabuhat sa tanan. So, ang ilang panglantaw nga, kamo mga Kristohanon, mag-ingon mo nga ang Dios may nakahimo sa tanan, pero kami nga di mo tuog Dios, ang kwarta mo, among Dios, kay tungod sa kwarta, nahimo ang tanan. Mo na ilahapod nga panghuna-una. Now, gipasidanan ni Lord ang iyahang mga sumusunod o ang kining mga Kristohanon nga nagtuo kaniya tungod kay magbasa tag Biblia, nagampo ta, nagpakitabang ta, nagdangop ta sa Ginoo, nagsimba tag adlang Domingo, tanang adlaw ka nagampong nagsimba, pero ang imong huna-huna usahay kalibutanong bahandi. Mubitaw nang ugnatay panginahanglan nun, mag-uol ta, malimot ta nga naay Ginoo. Nga namang nag-uol ka, kaya mo una-una, to naman dito sa panginahanglan nun. Padayunon sa nato. Ingon ang verse 25, tungod ni ini sultian ko kamo. Ayaw kabalaka unsay inyong kanon og imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Igo-gyug ko ane. Sao naman nato pagpanglaba ane, oy. Sao naman nato ni. Tagaan pabitamig ulan. Bahalag, bahong taya kay gitayan. Basta ka na, tubig. Wala naman yun. Wala naman yung choice. Kay, daghan na kayong naka-connect sa tubig. Nindot po doon tang na wisdom po na, no? Schedule na lang ba? O, karong adlaw, kamo diha, puro 4. Panganda mo sa inyong saluran kay kamoy paagasan. Schedule na lang. Kay kato mo kung saniagi, gipalong ang sa lungsod, nya ang sa barangay, maoy open, di maoy natabangan, di kaabot na mo dire. Sige, kung una-una, unsa kay laing paagi ani. Unsa katong richly, no? Mahal to nga kubiko, tag 34 kuno to kada kubiko, kini 3 man tingali to ni, ang kubiko sa barangay. 12? Problema yung saon man jud taat-aan ni ha? Di naman jud inaog na lang siguro tong tangke kay arong di man jud. Imagine ra gunang mauro toy napuno gi kag alas 11. Ano mga galon des gawas ba? Kinalisudan na gyud. Nya ko na natak. Hay, kung ingani forever. Lisod-lisod gyud pod. Pero sige lang. Naman pwede nga paagi mga los gatong alturas. Na? Mga los gud ato. Manghatag ra man pod sila. Nya usahay mga gituyo siguro po sa Ginoo nga natay kakulangon diha aron nga magampo po ta para sa unsa pa ikalambo sa atong barangay. Lord, kada purok na ay kaugalingong tangke og deep well, Lord. Isa gikag piyong ng uban. So, tanawa ha, kining tanan nga atong gikagulan para sa panglawas. Pagkaon, sa panglawas, inom, panglawas. Biste, panglawas. Papilion ka na ko. Nindot nga pagkaon niya, wa kay ganang ikaon. Or nindot nga biste ang imong bistihan kansiron. Pagpili ko no. Mamay bang masuot ani ko kay ukay basta kay ligo ng panglawas na abs 5 ka buok. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa sa pagkaon? Amen?
Asay bililon, kinabuhi, pagkaon. Usaw man daghang kayong pagkaon, wala kay kinabuhi. Bililon yun yung kinabuhi. Og ang lawas kaysa sa biste. Ano mo na akong ipasabot. So, tuod kag Levi's. Yang imong gisulutan nga lawas, gabok na kayo. Sige rang junk foods, gikaon. O nya, verse 26, ingon si Lord, lingi-lingi mo sa inyong silingan. Ang verse 26, natay mga silingan nga gisgutan si Lord. Itong na mga Biblia. Palihog ko ng butang dabe. Og na English. Kanang English ba? Kay Bisaya naman ning akong ibasa dire. Ningon ang verse 26, tanawa ninyo ang inyong mga silingan. Naman tayo mga silingan dire mag-awit sa Diyos, kabuntagon, mga langgam, mga igsoon. Wala sila magpugas. Wala ni sila na muhig baboy. Big boy ato. Wala ni sila nagnegosyo. Wala ni sila nagdaro. Wala sila ng linding. Niyon sa dire, wala sila magpugas, mangani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa ilang amahan? Ilang amahan ang gisulti diha? Inyong amahan. Now, kung giatiman sa atong amahan, ning atong silingan, unsa pa kaata ngayon gitang mga anak? Bantay lang ng atong amen dihag. Okay. Unya, sunod, ingon siya. Nga inyong amahan nga tuas langit, dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa sa mga langgam nga tuas langit? Tuas langit. Kaysa sa mga dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa sa mga langgam? Diha ra day kutob. Naminaw palagi mo? Ang mga langgam nyo, pang pintikon, tanawan yung mga langgam there is church. Nanas lababo ng mga tikling. Unsa tong mga kuana? Unsa tong mga langgam aning gagmay nga marag magdula ani? Anong daghan man na kayo sila da? Because na yung mga bata diring mamintik, akong ingnon sila og di nyo kanon ayog hilabte. So di na sila manganhi, di na sila manirador dire mamintik. So ni sanay og ayon ni daghan nasilingan nami. Nyalami kayong videohan magdula sila aning simento ing ana din ng ilang courtship, love and marriage. Ingana din ang mga langgam, ingana sila. Gagmaya din na sila, pero ilang tingog, mga dump truck. Gagmaya kayo sa mga langgam. Kinagrabihan. Na? Tanawa na sila. Makikita ninyo ng mga langgam, pangutan na ako ninyo, kamo, pila may yung mga bayro nun. Giatiman sila ni Lord. Giatiman sila ni Lord. Ingon ang verse 27, kinsa man kaninyo makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi, pinaagis pagkabalaka. Ayo, kung imong kinabuhi sa kalibutan o sinta, unya masikag kabalaka, marag say sinta ra ka. Kadi gani madugangan. Makuhaan pa hinoon. Na? Unya, nganong mabalaka ang tao? Tungod kay dunay panghitabo nga dili niya kontrol. Di niya makontrol. Nay panghitabo sa iyang kinabuhi o sa iyang pamilya nga dili niya makontrol. Nganong mabalaka na hadlo ka kay sulayan man nimo kontrol ang dili nimo kontrol. Ito kiyas Ginoo. Lord, ba sige allow ni nimo? Nahala, sige. Nakuha lagi na to. Nasabtan na to. Because kami sab ginatestingan man sad mi. Pero di ko padala ni. Na ako'y buluhaton. Na ako'y buluhaton. Na ako'y basahon. Eskwela ko. Atanan eh. Testingan ka. Kabalo ka. Pagdaghan kag buluhaton niya, sulungon po kag pagsulay. Unya, muluya ka. Dobli imong pildi. Mabiyaan man imo imong buluhaton. Plus, niluya ka sa imong espirituhanon. Padayon ra gyapon. Bahala na ka ni Lord, ikaw na bahala ani. Total ganiha pa man puning buntag gasugot suka. Nya kay gasigi siyag suka, simpo pangayog tubig kini, di gud na ma-dehydrate. Panalangin ra po nis Ginoo ning bataan ning mangayo id siyag tubig. Verse 26. Nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste. No? Kabantay mo,
Pag mo tambong in taon tagkasal, magproblema, yung tagong sa isuot, labi nang na-motif, ihatag. Kaya nga tong kasal karon itom ang kolor. Ala, pangita, yun ka. Pero mo ato ka simbahan, di yun ka, magproblema ko sa isuot. Okay na ni, di so. Maning akong gitulog gabi eh. Puning akong gihagbas atong sagingan. Maura po ni ron itong simbaron. Oh, may racist mga naigo. Tanawa giunsa pagtubo sa mga bulak na napod. Humana siya sa mga langgam, arin po siya sa mga bulak. Well, paminawa na inyong mga silingan, mga bulak, mga hagunoy, mga kogon, mga saging. Paminawa kay basig, nag-ampo na sila. Lord, patubuha ang tawon. Kinainitan, ulan na ang tawon. Gaampo ba na sila? Wala sila nangayo. Wala sila nag-ampo. Pero giatiman ni Lord, gitagaag ulan. Unya, tanawa, inigpamulak niya. Bisag unsa kamahal ang mga biste nga imong gipalit. Di gyud katupong ang kanindot ana sa bulak nga roses. Kabantay ka? Di ba na imong uyab roses ihatag dili sinina? Nganuman, mas nindot ang bulak kaysa sa sinina. Naapa mo? Ayay. Verse 29. Ingon siya, apan sultian ko kamo. Sultian ko. Nakigsulti si Lord. Ha? Paminaw kay nakigsulti si Lord nato. Nga bisan gani si Solomon nga dato kayo walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Tinuod gud pod. Tungod kay wa nay budigang kabutangan si Solomon sa iyang mga bulawan, gihimo na lang niyang taming. Pagunitas mga opisyal, mga sundalo ang mga bulawan. Naningon ang Bible, bisag unsa siya kadato, wagid siya kapalit og sama kanindot sa bulak imong makita sa palibot nga biste. Napa mo diha? And verse 30, kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kahay dili bistihan pagkagamay sa inyong pagtuo. Unya gamay nga pagtuo, patay pagyod. Na si Lord mga igsoon wa siya nang inahanglag daghan dagko. Kay gani sa Bible ang iyang gigamit sa sambingay lisos mustasa, wa gyud siya gigamit bukado. Bukado unta kay dagko. Yang gipasabot ni Lord bisag unsa na kagamay basta buhi mga igsoon. Unya sa 31, busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon. Asag kanon. Sorry ra ko silingan. Timing alas 12. Kami sa mga pastor, pag mag-Bible study me, dili na mo i-timing sa oras nga tigkaon. Kay dasig buya kayo mong manampit. Ay, kaon, pastor, kaon. Bisan og kulang ganito ninyo. Anak, sulod sa dito sa kwarto na, kay pakanon sa natos pastor. Nya, os kabuok ra ditong isda. Ay, kaon, pastor, kami ni arman mi diri. Ay, problema mi. Yung pagtanaw sa bata, mga na magibali nag-isda ni pastor. Kay maura na ito ilang sudan. Munang bisag, labi nagmagpayuniring kinagutuman. Pero never gano'n tao na mong buhaton nga mo timing may og kanang naay pang paniod to. Ting panihapon. Nya kaon pastor, ayaw. Ayaw, dugaya ba? Tulukad lang fasting, kaya walay allowance. Unsang taon nga. So ayaw ka mo kabalaka kung asa ka mo kanon. Nga naman, di mahuman si manahan na makakaon lagi ka. Naragani mo text. Busy kayo, bulad init. Yung kalit kayo, pastor. Saman, ari taman niyon to. Lisod na ba balibaran ng kaon? Gabantay mo na. Ato ta prayer meeting. Lisod kayo. Sakit akong bansay. Sakit. Ato ta birthday. Let's go! Gano'n ka rin kaon, no? Lisod ginang balibaran. Kisa dehay mo, balibad og kaon. Garaon po ka. Asa mo gimnon? Lagi na ipanglaba. Ngayon ko nga, bahala
Nahuman man gyud mga igsoon, gracias Ginoo. Nakaana ko ga problema bitaw ko yung asa itambak na kini man na maagyan og di matambakan. Saon man na ako Lord nga. Saon diri. Sulay ko na kog subay kinadaghanan man dai kayo. Gipang bakho na lang, gipang padaplin, gipang labay. Tunga dito kalat-kalat. Di aram dai mo dire mo. Makakita yung mga batos dalan, murag kwarta bang gold or kiniron karga dyan eh. Puno nagtunga. Napuno nagtunga ito. Nya, daplin na lang, awa. Ano gina? Nya, by faith, sa Abril, asa pa na ito, pag-ion na ito mga silingan. Pahula mong tag-chopper, si Kibuloy ba, kero? Kung trabaho, tas kalsada, asap sila maagi. So, ako, negotiate na po ko, are, o pwede makaagi na ilang mga kayutaan diha, mo ag kalsada sa temporary. Kabala ka, saon ni naaram na daghan. Lingi-lingi ka ba? Usay mga igsoon kung nakafocus sa kas problema, magsigigog ka kung saon na lang. Pero kung mulingi-lingi ka, daghana man na yung sulbad. Oh, di aram na mo dire, wa man mo naningog. Amen? Sige kung problema, asa ko ana. Abot pagtagbilaran, pangitag mga waste. Naram na dire sa tuwa. Naragan sa likod, yung balay, kakalat ng bato, di lang mo manghatag mo. Napa mo diha? Na, sunod. Tanawa. Balik-balik na malaman eh. Kini ko ng verse 33 be. Di mo sa verse 33. Dito sa verse 33. Walay English to diha. No? Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Diyos. Siya'y hari, no? Dira, seek the kingdom of God above all else. Kuyawan nga translation, no? And live righteously. Na, pangitaang Ginoo ang iyang gingarian unag yun. Unya, pag kinabuhi ang matarong. Sunod. And He will give you everything you need. Unsay last word? Need. Kabalo ka kung sa imong gikabughatan, gika-estresan o kayo, want, dili, need. Ganon. Kama mga batan-o, no? Lami akin, panggubuon ni mga tarong, nga motor, pang ilisan o mga aloy, sidlak, mga blue. Tanawag maminyo mo. Bastag mudagan pa, okay pa na. Kay ang inyong hunahuna, lungagon, bugas, gatas, balay, tubig, bayad kuryente. Maubitaw na, hoy mga anak, pangmata mo ba? Maubitaw ning demand rata. Kaya waman tagaw na una. What if magbahintaan eh? Sige nak, ako'y hatag ni mo nak. Nya ikaw bayad kuryente o tubig ha? Makasabot tingali tatanan. Oy mga batanon, ayaw mong sige ng pastor, mahal kayo na ko siya. Mahal ang bugas. Mahal na mahal kita. Mahal lagi ang bugas. Nagkasinabot lagi taan eh. Na Pastor Arjan na to. Mahal lagi. Okay, mahal man ang bugas. Dahan mo diya. So, niunsa dito to? Ang sa to, but seek ye first the kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Katong aksa, ang tong unang translation. Unsa iyang gisulti? Unsa last dito nakabutang? Need. Seek the kingdom of God above all else and live righteously, and He will give you everything you need. Unsa bay kalainan sa need o wants? Papilion ka na ako, nindot nga sapatos o bugas. Asa ana ang want? Sapatos. Sa may need nimo? Kaon. Aam. Bugas. Amen? Pagtanaw ni mo sa imong motor, rinutag usbon ni. Murag, kining gagama sa motor ba? Di ka mao. Munang inig abot motor, pang usbon na to, kining kuluran ni, paggamyan ang ligid. Nga imbes magdali, pahinay, kay maguba na yan ta. Pang usbon man.
tarong kayong karburador, lisuon, kuha ag takob, nya inig mag-ulan, bugabulo-bulo. Paita kayo, no? Nga naman, once, ganahan ta. Unsay atong ganahan? Wala ta nag-after sa unsay gikinahanglan, kundi unsay ganahan. Nakita na to? Nasabda na to? Sa pagkatinuod lang ka ng mga design sa balay, nindot kayo, di ba? Nga naman, once, pero sa pagkatinuod, kung puyanan lang, basta di lang ka mahanginan o magbagyo o dili ka matuluan, mauna na. Tama? Nagani ubang mga balay nga, walay pintal sa gawas. Mura dakit, tanawon sa gawas. Igsoon mo, nindot kayo. Ha? Kay gakalat ang labunon. Na. Grabe jud kayo. Magkabalo kag kanus ka makasabot ni anang need, inig kaminyo nimo. Makasabot kag unsa nang needs. Munang dili nakapataka og pahagbong sa kwarta. Kay moabot ang panginahanglanon sa umaabot, dapat naa kay gunitan. Bisag unsa ka dako imong income kada adlaw. Pero kung ang mugunit sa budget ninyo di kamao, maabot ang panahon kulangan gihapon. Dapat wise man ang mugunit og kwarta. Sige kog ingon sa akong nga wife tan-awan eh. Bisag unsa lang kagamay basta naara gyud tay wisdom sa Ginoo unsaon na to paggamit tanawa makapundar tani. Honestly mga igsoon, ang atong gihato diha nga tithes and offering maunay gitabangan sa tanan. Maunay gitabangan sa tanan. Kuryente, tubig, mga project na to dire. Bisan pag naay mga seed. Ngayon pastor, mo ni akong seed. Oh. Paigo raman ani. The rest ana asa naman kuon. Tuwa na dito tanan. So may tabangan sa tanan. Bausahay gani kay di ko ka uy nalimot ko wa man ito gasolina tong bataa to. Di na ko ka kuan sa mga estudyante, sa mga nagministries lagyo. Nung nga na po, pastor, ag-usa na pong ligid, ni gawas ang fly. Ha, mulupad na di na namudagan. Kabalo mo mga igsoon. Basta, bisag unsa gina, kagamay, makita dyan nato na. Sabi ko, daghan man tag buluhaton, tanawan this year. Kani nga year, witness gud mo ani. Ako ning gisulti sa mga papa. Because sa every time mag-pray may gina-pray na mo ni mga butanga. This year, makita na ninyo. Makita na nato. Nga naman, dili man na para ato. Di ba tamangayo sa Ginoo para nato? Ang atong ginapangayo para man sa buluhaton, para man sa iyang kaymayaan. Nag-imagine na jugo, nga nung na-appeal man to sa pananawon to. Nga naa pa man may magamit. Kay lahi naman tong, di naman tong blue magdagandagan, di naman tong pula, na may bagong kadagan ba? Anong na-appeal man eh? Plus kini. Kay kung imo ning sakon, gikaon naman daghana, gikaon na sila diha. Nga naminaw, gawalit adin na nga na sila diha. Nga putaw na. Pati aning sawog. Basta makita nato na mga igsoon. Nga naman, wala may pangandoy. Sultian mo na ako, ayaw mo kahadlok. Basig mo yung pastor na hayahay. Niingon si Joseph, ang pagkaon lang maoy akong naangkon sa kada adlaw. Kato bitang gitintal na siya ni asawa ni Putipar. Iyang giingnan, gitugyar sa giimong bana nako diri tanan. Pero ang pagkaon nga akong igo rang mahurot anang adlaw, maoray tawoy akong gipanagiya. Kami sab. Bisan ka nang among duha ka bata, wala may nagkuha diha ipalit og gatas. Kay kung diha pa may mukuha, wala na. Asa naman tag kulang na tanan. Kulangon. So, gamiton na yun yung kaalam sa Ginoo. Kay bisan lagi kung sa ka, madako o magamay, basta kay, o wa kay kaalam ana, maglisod. Maglisod yun ka. Naa kay 20, mukaon po kag balik 30. Kaog, 18, di na pa'y dos, bilin. Napa mo? Magdipindi mo na ni mo. Napa yung mga one day millionaire? La,
Mubo rang kinabuhi, pahimulos, pahimulos. Wa gina maglisod ginag-ayo mga ingon ana nga paagi. And then so ningon siya 34, busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Kabalo ka bisag sigihan pa balik-balik. Na problema magyapon kas ugma. Sakto? Osbo na kog basa. Ayaw na dugangi kabalaka ang sunod nga adlaw kay ang sunod nga adlaw may kaugalingong suliran. Kaproblema asa nang ko ugma? Sao nang po ni ugma? Nya, napalain. Kanang naghimo ta og problema, nya kana nga problema, mahimo nimong problema sa magsunod-sunod pa nga mga adlaw. Na? Pero kung dito lang unta ta sa giingong ayaw kabalaki ang mosunod ugma, Lord, ikaw na ibahala ugma. Nya kay maghimo man tag problema pagka ugma. No? Labi nagmaingon kang, mobayad ko sa katapusan. Bayaran ako ni sa katapusan. Unya kay, unsi kabuok imong giingnang bayaras katapusan. May gani kay katapusan sa kinabuhi, da ito yung gipasabot. Na? So, lisod jud kay siya. Naara gyud tayo wisdom mga igsoon. Ano man? Panalangin, kanang panalangin sa Ginoo maabot ag gina. O nya ningon dia ang panalangin walay kabugaton. Tanawa nara na moabot. Nara jud na moabot pag matinud-anon lang des Ginoo kay naara gyoy moabot. Nga problema. Sige ang problema tanan. Di na moabot nga kadaogan panalangin mga igsoon. Karon agi og pagsiguro nga before ta mo pauli nakagunita o nakaangkon sa tinuod nga bahandi. Unang-una, ilha nga ang Diyos maulang gyud ang tinuod nga bahandi. Sa English, palihog, Genesis chapter 15 verse 1. Una iyang gisulti ni Abraham. Genesis chapter 15 verse 1. Na dili ra kayo taas ni ako ang message karon kay taas naman ni daan. Genesis chapter 15 verse 1. Tanawa ni. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision saying, Fear not, Abram. I am thy shield. Si Lord ang atong protector. O Lord, yellow green naman ang gisuka sa bata, Ginoo. I am thy shield. Ako'y manalipod, ako'y nanalipod. Tistingan lang pupunta og asa ta mo salig kay og naa lang gyud tay kwarta diretso gyud ay og check up bata ra pa jud ni pag-abot dito sa ospital gi COVID na impatso ra di ay sa gidalang mango shake ni Brian. Basin di ay. Sunod, I am thy shield, thy exceeding great reward. Ingon silod nga ako ang dako kayo nimo nga panalipod o ako usab ang dako kayo nimong bahandi, dako kayo nimong gaganti. See? Munang di na ka maglingi-lingi, may gulaman sila. Uswag na gyud oh. Haya-haya, lima na iyang hardware. Ninduta oh. May paning wala nang lagad sa Ginoo. And then, maluoy ng kasimong kaugalingon. Pero kung nakasabot ka nga si Lord ang imong bahandi, sama kang Abraham. Si Abraham, walay iyaha, nilakaw lang siya dito. Dapit nga gusto ni Lord niyang paadtuan. Unyaningon si Lord, Abraham, ang imong tumban o kutob, sa imong matumban o maabot, sa imong mata, kanatanan, imuha na. See? Kay si Lord man ang atong bahandi. Unsa ka makabahandi ka sa tag-iyas tanang bahandi? Maangkon ba nimo ang tag-iya sa tanan? Nakuha na to? Unsa pay lain? Gawas ni Abraham mga igsuon. Kinsa pay lain? Si Aaron. Ato tas Numbers 18:20. Si Aaron ug ang panon sa mga Levita
Wala sila apili og bahin sa yuta. Imagine, gibahin ang nasod sa 12 ka tribo. Ang mga Levita walay apil sa bahin. Tanawag nga ayo, nganong wala sila'y apil. Tanawa dire, ningon diha. And the Lord speak unto Aaron, thou shalt have no inheritance in their land. Wa kay bahin sa ilang, pagbahin-bahin sa ilang yuta. Neither shalt thou have any part among them. Wa juga, bisa gamay lang. Mga maambitan nimo gikan nila. I am thy part and thine inheritance among the children of Israel. Ano daw na sa Bisaya? Iyang giingnan ang mga Levita, of course si Aaron. Aaron, amo mga Levita, wala intawon mo'y bahin sa yuta nga nasod nga bahinon. Kay ang inyong bahin mao ako. Nakuha na to? Nga ang tinuod daw nga bahandi ninyo Aaron, kamo mga Levita, dili ang yuta, gold, silver, kay ako ang inyong bahandi. Nasabdan na to? Now, ang pangutana, unsa man ni si Aaron o unsa man ni mga Levita? Mga alagad sa Ginoo. Kisa mga alagad sa Ginoo, dire ingong amen. Now, sabta o gayo nga si Lord ang atong bahin. Ay nagsig kaibo ganay mo silingan, unsa na nang uswag na sila. Naa kay bahin si Lord. Of course, mag-uol ko po ka nga manghinaya ni among tubig. Kaya di nakaabot rin ang tubig, kaya namalit ng mga tangke dito sa ubos na niya na nag-booster naman siguro na sila dito. Dagway. Guro. Dagway na sa mga. Booster, so abot dire mga usik-usik na lang. Pag nakapuno na sila dito, di pag yun na, ining napuno ilang tangke, di na sila mo gamit anak nga tangke. Ang ilang gamiton, karing di apa sa source, kay gaagas pa man. Suluuyag yun yung di as ibabaw dapit, oy. Inig kaputol na, kay wanay agas, gipalong na dito. Oh, so good na sila gamit sa tangke, luuyag yun, diri sa ibabaw dapit. Guuljo ka. Pero Lord, ingani Diyos kalibutan. Nausaon naman ni Lord, sa pambubog CR, panghugas ni ulan, pabitaw, kasalod yun. Amen? Mas makasabot yung tag-ayo. Kisa to, si Abraham, ang iyang dako kayong gaganti, nga mao ang bahandi, sa tanang bahandi, ang Diyos. Si Aaron o ang mga Levita, wala mo'y apel sa pagbahin sa yuta, kay ang inyong bahin mao ako. Kaninduta, no? In fact, kung tanawon nimo ni sila, ang naangkon sa mga Levita o sa mga kaliwatan ni Aaron, mas dako pa kaysa sa naangkon sa mga katribuhan. Nga naman, ang Diyos mo'y naghatag nila. And lasting mga igsuon, kini mao ang among gihisgutan kagabi og dinhi ta magtapos. Kining sikat kaayo nga tawo sa Bible, makit-an ra ni siya duha ra ka bersikulo sa Bible. Tanawan na to. Naa sa 2 Chronicles chapter 4, 1 Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Og dinhi ta magtapos mga igsuon. Araw makapanihapon na ta. 1 Chronicles chapter 4 verses 9 to 10. Ano sang basahon sa Bisaya, no? Si Jabes, mas inila kaysa sa iyang mga igsuon. Ginganlan siya Jabes sa iyang inahan, kay matod niya, naglisod ako sa akong pagpanganak kaniya. Verse 10. Nagampo si Jabes sa Dios sa Israel. Panalangin ni ako, O Diyos, o hatagi ako dugang pangyuta, bantayi ako og ilikay sa kadautan, unsay sumpay. Gidungog sa Dios ang iyang pagampo. Wow! Naitulo ka po, kipangayo si Jabes. Nga naman, makasabot mo ron og ayo, before ta mamauli, focus ta. Focus lang, gamay lang kayo na, bisag katugon na ka kayo, focus lang. At least makuha yun nimo ni. Aron nig-uli nimo, Jabes mo day ko. Jabes mo day ko. Paminaw, ingon diha, and Jabes was more honorable than his brethren. Paminaw ha, gahisgot mo ngunis kaliwatan ni Judah. Unya, kung imong tanawon, daghan ni mga komentary ani nga nisulay og expound. Paminaw ha, kay mao ni ang wisdom nga dapat masabtan nato ayo aron dili na ta magasige o pag kalibog, kahadlok, kapangsina. Paminaw.
Ang ginikanan ni Jabez, hello? Napabata? Ato na lang, huna-hunaon, kini. Ang ginikanan ni Jabez, daghan kaayog ari-arian. Ibutang na to na ay 4,000 kabuk baka, na ay 4,000 kabuk karniro, doon ay pila ka ektarya nga mga parasan, daghan. Pero pag abot na sa time nga gibahin na ngadtos mga anak, gipasubdivide na ang yuta, ang mga karniro, ang kadato sa ilang ginikanan, si Jabez wala mataga eh. Naapa ka? Naminaw pa ka? Si Jabez walay portion. Or tingali kita kaag portion gamay ra kayo. Ikaw sa pagpanganak na ako, hapit ko na matay. Jabez imong alan. Dari namang kamong 15 ka buok. Ikaw mo'y tag-iya sa Bikyo, o Galeria. Imuhan ng Marcela o itong ICM. Gibahin na. Si Jabez wala. Kung ikaw si Jabez, anak man po ko ninyo, nga naman kung wala apilig bahin. Kung ikaw si Jabez, unsay imong buhaton. Dato kayo ang imong ginikanan. Libuan ka ektarya nga mga yuta, ang gibahin sa mga anak, wa ka bahini, anak man sad ka. Unsa kay kinaiya nimo? Murag magmaoy na jud ka, hagisan nimo sila granada ba? Pero tanawa kung sa'y kinaiyan ni Jabez. Tanawa ha? Masabtan na tatanag-ayon. Gitawag siya honorable than his brethren. Tungod sa iyang kinaiya, nga bahala mo diha, nangahakog mo sa mga butangan ng kalibutana. Cool ko, kalmar ko, relax na ko. Sige, wa ko'y bahin. Pagbahin na mo diha. Nga naman, naaraw niya ko'y ako ani. O di ko hatagan ni mo ma, pa. Sige lang, ipangatag na tanas ang mga igsoon. Naaraw niya ko'y ako ani. Basin na isilingan mo hatag na ko. Ay, problema. Noble kaayog kinaiya, nindot kaayog kinaiya si Jabez. That is why makita nimo ang sunod ningon dia. And his mother called him name Jabez. Tungod kay, because I bear him with sorrow. Kining bata, gikas pagpanganak, hambit ko namatay, hang nagtubog, yun siyang bughat, yun ko sige nagpakugos, hilak. Uy, makaguol, gining bata. So iyang pangalan, tunglo na daan. Naghatag og kasakit. Mao man na, ang name nga Jabez, murag lami paminawon. Dili, Jabez. Jabez ba? Murag lami siyang paminawon, pero naghatag ka og kasakit. Sugot ka, hinganlan kag naghatag o kasakit? And that is why wala siya bahini. Ibutang lang nato, mo na'y rason. Ayaw, pasangin li si Lord. Sunod nga verse, tanawang verse 10. Kabalo si Jabez. Ikaw mama, ikaw papa, why problema, wa ko'y mapanunod ninyo. Kay mas labaw pa ang mahatag sa Dios diri nako kaysa sa inyong mapanunod diri nako. Tanawa ko sa iyang gisulti. Nagampo siya sa Ginoo. Kasabot si Jabez, sige kuya, imuha na nga bahandi, imo na ng ektaryang kalubinhan, imo na ng mga negosyo, brother. Ang akong tinuod nga bahandi ang Dios. So kay ang Dios may tinuod niyang bahandi, nagampo siya sa Dios, nagdangop siya sa Dios, tanawa. And Jabez called on God of Israel, saying, kana pa jong giingon na sa ubang translation, he cried out unto the Lord. Kasabot mo word nga cry out? Kanang nanggunit sa sagbot sa kanang galuhod nga nanggunit sa mga sagbot ng Lord. Nangaibot na yung mga sagbot nga nagampo. Lord, ano man itawon nga ilang man siya ko'y apil. Paminaw. Oh, thou wouldest bless me indeed. Nga ikaw, tao Diyos, magpanalangin ako. And sunod, and enlarge my cost.
tagaan kog lapad nga teritoryo. Sa Bisaya ningong lapad nga kayutaan. And unsay sunod? And that thine hand, ang imong mga kamot, might be with me. Bisan pag usa kadagko ng akong naangkon sa akong mga igsuon kung wala nila ang kamot sa Dios. Butangan lang nagkanser, prenda na tanan ilahang nangaangkon. So ningon siya nga ang imong kamot na anako, and that thou keep me from evil, that it may not grieve me. Unsay last nga line? Dungan tagbasa sa last nga line. And God granted him that which he requested. Munay nakanindot kung nakabalo ka sa imong bahandi. Amen? Usahay mga igsoon, moangkon gyud ko sa inyohang mahadlok gyud pod, mabalaka ba? Kaya nagpuyo ang pamantaan ning unod. Bisag puno ka kayos pulong sa Ginoo, Lord, unsa gyud ka. Pero mo-end gyud na siya ngadto sa promise ni Lord. Moingon gyud ka bitaw, Lord, nag-ingon bitaw sa imong pulong. Di ba? Dala na ko siya itong naitanom sa gawas, niya gaampo ko, in Jesus' name, Lord, tanang tunglo, tanang wan. Niya human og rebuke, niya na sa Ginoo, kung naisala iyang mama, kung naisala iyang papa, sa ilua tawon mi Lord. Hinlui mi ana, painumdumi mi ana nga kalapasan. Ayuha in taon ni among anak. And after that, nangayog tubig, sige nag-inom, sige inom. Pag human, nag-ambak-ambak na, nakigdula na sa iro. Ing anak ka maayo ang Diyos. Ang ikahatag sa tao nimo, ang ikapasunod ni sa imong ginikanan diha nimo, dili ikatandi kung ang Dios maoy maghatag sa imuha. Duha ra ka bersikulo ni sikat siya og ayo. Unsay unang gisgutan, honorable kaayo. Nindot kayo kinaiya sa tanang mga igsuon. What if ma-feel nimo sa tanang mga igsuon, ikaw may ginadaog-daog, ginabuli, O sa atong mga sakop din mga igsuon, nagsigwilo na siya siya mga kaagi sa una. Ingnon sila, mukamang gyud ka, magkaon ka og abog, layas kag reliyon karon. Muna intawin mo adto. Pakuhaa siya ko, pahuwama siya ako. Nga naman. Because kani adto, lipay sila, hayahay sila, kay dagko kay sila mga remittance, say tawag ng mga madawat binulan? Allotment, dagko sila madawat. Ignore ning igsoon na, kaon kag abo. Balhin kag relihiyon, karon, tanawa. See? Munang bisag unsag paningkamot sa tao, tanan nga bahandi nga naangkon sa tao sa iyang pagpaningkamot samtang naa pa siya sa pangidaron o padong na siya mamatay, yung ihatag na siya mga anak. Kana tanan nga napundar niya di na katupong sa ihatag sa Ginoo sa atoa. Sa ihatag sa Ginoo di animo kanunayan ni nga ang universo gigunitan sa Ginoo, buot gipasabot nga ang kamot sa tao dili ikatandi sa gidakon sa kamot sa Dios, munang nindot kayong sa Ginoo kakanunay nag-expect. Ingon ko sa ilaha, tabangi po taon ko ninyo. Kami ramaya ato, wala may sponsor. Tabangi po taon ko, kay daggan kayo may buluaton, daggan kayo may project, nagkadako ni ministry, tabangi po taon ko ninyo kayo. Bisag mo ingon na sila, mahulam na, manghulam o bisag kung sa'yo hulamon, maghuna-huna ko, magguba po niyo. Di man good ingog, kanang nay, magguba dayon nga, mo ingon dahil sa sponsor nga, oy, nami, gikinahanglan. Wala nami ane, nada yung maabot. Kita, dari kay kita-kita lang. Namunas, ginawa, baggunit, ala, tipi, gagunit. Puli-puli ragpangayon, diha ratanan, gitabangan. Butong ningon ko, tabangi po yung taong ko ninyo. Pero kabalo ka? Ha, gitudluan, tas Ginoo. Munang badlungo na muna ko, nga, musigi, mutanaw pa mo sa uban, mo ingon, usa man na sila, manong dili man sila mo tabang diri na to, manong ko na sila.
Nalimot ka ni Jabez? Isa may naghatag ni Jabez, tawo? Ang Diyos. Kalma lang ta. Okay, tingabi na sila. Sa manisige raman mo dito. Konstruksyon? Sige raman. Basta naaray supply ang Ginoo, mamuhat raman may maglihok raman ta. Salig raman ta, ang Ginoo ray maghatag. Pero niingon, gigo kanus ato. Ang istorya naman. Tabangi po rin taon ko. Kay, daghan na kay ko kahangawa. Hangawa pa ko sa mga kinabuhi, sa mga kalag. Maghuna-una pa ko saon, may pagbahin, saon, manipag. Ampuan sa lang. Kung mahilis ang ligid, ampuan sa lang. Ayaw sa pangita, og lansang ha. Please. Ayaw sa. Pero tanawa. Tanawa ni? Ang last nga line ingon, and God granted him that which he requested. Tulo man tong iyang gipangayo. Panalangini ko. Palapdi og ayo ang teritoryo. Kinsay magbuos Ginoo mo yung Jonas. Roger. Kamo may naghago aning agianana. Kining mga yuta mahal naman kay nindot na mag-agianan. Ako ni ihatag ninyo. Na. Di na tayo mag-problema magparkingan. Si Lord na po'y magbuot. Nasabta na to. Wala may makabuot ani. Kung imong basahon sa Micah, nag-ingon, ayaw una ninyo kurawa, ayaw sa ninyo butangig pader ang yuta, kay ako paning i-extend. Mabasa na sa Micah. Tangan sa natog sin. Pero si Lord lagi magbuot. Okay raman po ni. Ano man yung problema na? Dako na gani good ni siya. Pero maon ni timan Kinang magsigi kag luuyan, nagud ko kayo. Luoy jud ko, kinaluuyan. Tanawa si Jabez, tanawa si Abraham, tanawa si Aaron og ang mga Levita. Tanawa ang mga langgam, tanawa mga sagbot. Aron ka makahinumdom nga ang imong bahandi maoy tag-iyas tanang kabuhatan. Asa man ka karon gagunit. Asa man ka karon gasalig. Unsa nga bahandi mo gigunitan. Bisan pag naa kay 1 million karon, sigurado ugma 900,000 na lang na kapid. Pero si Lord, pag diha kaniya siya imong bahandi, mo bitang naghilak og ayo si Habakuk, dingon siya, ang Dios ragyod ang akong bahandi. Ngano man, lingi siya, distraction na tanan, guba na tanan. Ang Dios ragyod ang bahandi nga dili mahanaw, mga igsuon. So karon, before ka mo pauli, isiguro sa imong kaugalingon, sama kang Aaron, sama kang Jabez, sama kang Abraham, sama sa mga langgam, sama ani mga baliling, giatiman sila sa Dios. Kay nga naman, ang Dios ang tinuod nga bahandi sa kinabuhi. Ako nagtuo nga kung gibuhat ni Lord ni Jabez, kaya niya ning buhaton diha nimo. Pero mubalik tag-atras si Jabez, honorable kaayog batasan. Unahon sa nato ning atong mga kinaiya. Amen? Unahon. Natay pangayuos Ginoo, ngan rugaya ni may hatag Lord kay usay ang atong kinaiya di pa mao. Amen? Nasabta na to ang atong kinaiya dili pa mao. Let's close our eyes. Lord God, ikaw ang tinuod namong bahandi aning kinabuhi Ginoo. Salamat kayo Lord sa mga trials nga nag-abot sa mga pagsulay. Nagipakita na usab nimo ikaw ang Dios gamhanan ug naminaw sa mga pag-ampo. Salamat kayo Amahan, nagpainumdum ka sa panahon nga kami may mga kinaiyang dili nimo kahimutan nga among tipigan. Padadaan dayon minimog mga pagbadlong Ginoo. Salamat kayo Lord. You are the God of Abraham, of Aaron. You are the God of Jabez.
Ikaw ang Diyos nagatiman sa mga langgam, nagpatubo sa mga sagbot, sa mga bulak, sa mga balili, naghatag nilag maanindot kaayo, ug lami kaayo silang lantawon, Ginoo. Mas labaw pa ka nga nagatiman nimo kay imo ming mga anak. Walay ginikanan o ramahang malipay nga ilang mga anak magantos. Ug ikaw ang among langit nun nga amahan, nagdungaw, naglantaw sa among kahimtang, Ginoo. Sa panahong may mga kasakit kaming wa mi masultihan, wala mi kasumbungan. Sa hilom, sa tago, nagahilak kami, nagasumbong kanimo, Ginoo. Ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo. Pasayloa kaming nabalakag na hadlok. Tungod kay gusto namong kontrolon, ang dili namo makontrol. Mataranta ng aratol. Naglibog og mag-unsa. Gasigi ka og pangimbita nga mopahulay kami diha nimo. Musalig diha kanimo. Tugyan kanimo ang tanan. Pero kanunay kami nga nagsalig sa among kaugalingon mo ng mga guol kami, masakitan, mabugatan. Salamat kaayo nga karon nga kagabihon napahinumduman minimo nga ikaw ang tinuod namong bahandi. Kini nga church, Ginoo, ikaw ang tag-iya niini o Dios. Kung unsay ikapalipay nimo para aning nga ministry, then let your will be done, O God. Nagaampo lang kami, among mga kaanakan motubo nga nakaila nimog na higugma. Mga batanon may mga langit nung desisyon, langit nung tinguha sa pagpaningkamot, sa pagkabot sa ilang mga pangandoy. Kaming mga ginikanan, hingpit na nga magatalikod sa among mga kinaiya nga wala nimo kahimot budangop magaluhod sa imong atubangan sa ama kang Jabez. Wala siya masina sa iyang mga igsuon, wala siya hatagi o wala siya hatagi nga pantay sa unsay mga nadawat sa mga igsuon, pero wala siya mangluod. Wala siya masakit, wala siya maguol sa iyang mga igsuon. Wala siya maguol sa iyang ginikanan. Kabalo siya nga ikaw ang tag-iya sa tanan. So gipili niyang muduol kanimo, mangayo nimo. Kung gihatag ang tanan diha kang Jabez. Ilisi ang among mga kinaiya sa samang kinaiya nga kanimo kanunay magdangop, kanimo kanunay magasumbong. Ang tanan namong gikinahanglan, Lord. Salamat nga ang tanan namong ganahan. Dili nimo ihatag ang tanan. Kaya ang imong gihatag, Ginoo, ang among gikinahanglan. Nakahibaw kami ang among ganahan, makadaot namo apan ang among gikinahanglan, Ginoo. Mao'y maghatag ka namo kasiguruhan, mao'y maghatag namo kaligon, mao'y maghatag ka namo og seguridad. Salamat, Lord, na i-enlarge nimo ang among territory. Ang mga negosyo mag-auswag, pagpanarbaho, na mga promotion, Ginoo, mga pagpanghayupan, pagpangninda, pagpananom, O Lord. Imong panalanginan. O ang imong kamot, Ginoo, manalipod sa among pamilya, manalipod sa among panarbaho, manalipod sa among mga panginabuhi. Lord, you would bless us and enlarge our territory and that your hand be upon us, O God, to protect us from harm. Jesus, ikaw ang tinuod na among bahandi. Dili sa unsay among mga makita, bisan pag naamis kalisdanan, anak kami sa hari nga tag-iya sa tanang butang.
Dili magpabili ng among kaintang, di magpabili ng among kalistanan, di magpabili ng amuang sitwasyon. Aduna unya kami, aduna unya mi kapahulayan, aduna unya ginhawa sa umaabot. Salamat o among langit nun nga amahan. Salamat kayo o Diyos. Jesus, manindog tang tanan mga igsoon. O Diyos, ani